Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mukining sa kalalaki nga nagtuyo sa San Carlos City ang atong magtatampo nagasangan nga Raven. Unsa Raven? Manguyab ka na ako? Mauna, Tris. Sa tinood lang, dugan ko nakabantay ni mo din sa eskwelahan. First year college pa lang ta. Maulo ka ni mo ato kay dili pa mata close. Pero karon kay close naman ta. Mong nakaiging konsulti mo sa akong feelings. Na, manguyab ka na ako? Gusto ra ba kay ko? Dili ba ako gusto nga imo lang kong daron sa kilid-kilid. Gusto ra ba kay ko class nga mga kananan? Ha? Ikaw yun. Ay, pagbinuang eh. Uy, wag ko magbinuang uy. Tinuod akong gisulti nimo. Maubit ang wag ko kisugot din eh. Kaya dili man makatag sa kung gusto. Oh. Kung gusto kang sugtanti ka, palitin ko sa akong bag na naganahan. Naa sa mall. Tag 800 kapin man siguro to. Oh. Tris. Ano ba? Banghuam ka 1,000 para mapalit ni mo ang bag nga iyang gusto? Bay, sige na, Bay. Ilisan taraw niya ka. Inigpada ni Papa ni Mama. Wa pa magkukugyatag alawan si Mama kay wa pa man magpada si Papa. Uy, bay. Kuyawa sa diyan ng Tricia, eh. Ka-materialistic ko diyan niya. Bay, sige na, Bay. Ana, sige. Mahuwa mo na ka. Pero, bay, tambag inamigo ni ako, ha? Ay, abay, good pagsugot nga abusaran ka na, eh. Dili ba gani ka mo, pero demanding na kayo. Sa muta kung magkauyab na mo. Bay. Wow! Thank you, Raven. Imo gid gipalit ang bago akong gusto. I really love it. Basta para nimo, Tricia. Punya, kita na? Okay. Yes! Thank you, ha. Hindi mo rin kong kisugot. Salamat kay Tris. Isa na ko ni mo. Dili ka gini mabahay. Bantay bitog imo kung pasakitan na, ho. Hindi na may tabo. Mahal kita ka. Dili may tabong pasakitan ka. Nak, nana di ay kayo uyab. Lihiskot man kutong mangod ni mo nga naa na kay chicks kuyog sa eskwelahan. Oh, ma. Mao ba? Nala pag-amping ha, nga dili ka makapamabdos ha. Kay second year college pa baya ka. Hinoon, asa raman nun yan ang mga butanga ba kung makagraduate na mo. Pag-amping kitang taon nga dili ka makadisgrasya nak. Unya na lang ng butanga kung makatrabaho na mo pohon. Ay, kabala ka, ma. Raven, babe. Na ako'y naiban mo sandal ba? Palitit pa eh. Mo ba, baby? Sige, sige. Iligpada ni Papa ni Mama. Ilighatas kong allowance. Palitan di ka. Kanasama naman pada, babe. Sunod buwan pati nga, baby. Kay, bago rin itong nabada si Papa ni Mama. Katukining, gipalit ko sa dress ni mo. Sa kong allowance, di ito rin ko gikuha. Payap sa nang sunod buwan, uy. Babe. Ay, paita sa ni makauyap na dili dato, uy. Oh. Dili man dahil mahatag atong gusto. Tricia. Mauna na akong giingon ni mo, bay. Kahit kang kukukot. Eh, targi ba eh? Mura ko paguyawan kung di na ko mahatag yung gusto. Mura ko kuyawan nga, iya kong huwagan. Nya, saan na ni mo ron? Usa ko balik kong kwarta, baby. Usa. Ilisan tarabi daw ka. Ay. Ako na ba? Di mo pala nang balibaran ka usa. Kausa lang. Sus. Kung ako pa ikaw, bay. Di na ko lisod-lisuro na akong kaugalingon, eh. Isod ba yung makauyab tag ingon anang klase nga babae? Materialistic kayo? Bay. Bay, mahal ko si Tricia. O di ko gusto bawa siya na ko. Bisa giabusara na ka? Bahala na. Basta, di na siya magkamahin ako. Ay, importante nga, ako napakita niya nga pinanggan ko siya. O gibuhat ako ang tanan para sa among relasyon. Bay, Raven. Wa man gid maparamdam ko siya sa kagahapon. Makiglagom ta ko niya ron. Sabad man. Niya, nagkawang ko kartas ko amigo. Ako si palitan tong sandal nga yang gusto. Ay, si Tricia. Hello, babe. Ganun na wag ka. Gahapon po sig text ni mo pero wa man gid mo reply. Nasuko ka na ko, babe. Wa man. Kining babe. Adto tag mall na. Palitan ti ka tong sandal nga imong gusto. Tinuod ka, babe? Lagi. Maong pandam na diha. Mga alauna. Anaw di kasi inyo, ha? Sige, babe. Babe, thank you ha. Thank you gid kaayo. Pinangga gid ay ko nimo. Siyempre.
Love good kay ka. Maong, dili pa kita magbuwag ha. Babe, isaan ako ha. Promise, babe. Thank you, kaayo. Bay, murag nakita kong Trisha itong usang adlaw ba? Oh. May kuyog tiguwang, bay. Dili ko sure ha kung igunsa to niya, bay. Pero, sweet man kasi siya, bay. Sweet kayo sila. Nga, sexy ba yung kayong isulog ni Trisha? Murag dato itong tiguwang, bay. Bay, pag sure eh. Tingalig dili to siya. Na, bay. Sure, gid ko nga siya gito. Panigilan ng uyab ni mo, bay. Basi na anay, gibuhat nga, wa ka lang mahibaw. Bay! Babe, nilakaw ka pag usang adlaw? Naam gani ka istorya na ko nga nakitaan ko kaniya. Aha? Kuan, babe? Oo. Nilakaw ko. Nagkuig ning mama. Oh. Nga naman di ay? Wa lagi ka musulti na ko. Luoy. Kinahanglan gid mahibaw kas tanan ako mga lakaw. Desya, Uyab pa lang ta, uy. Busa na pa ko'y kagawasan nga makigrelasyon sa lain. Desya. Oh, anak. Langsam ka, uy. Kailangan ba ni mo gihuna-huna? Ma, mura bag nausap si Tricia? Lahit mo siya gipikitang lihok na ko. Mao ba? Kaya nga naman di ay. Ambot pa ma? Di ko makasabot niya. Mura bag ubos kaya pagtanaw na ko. Iyalag kong ininuhon ko na di ko mahatag ay ang gusto. Sama pa lang lipan sa unsa? Kanang mga bag, sirina. Mga material ng butang ma. Uy, masago di ay. Ha, buwagin na anak, uy. Dili gyud ko gusto nga ingon anang klase sa babay ang imong maminyuan pohon. Wa nay ayaw na babayhan na, uy. Ikaw mo iluoy anak kung imo gyud nang padayonon. Ma! Oh, si Tricia nang naikoy sa unahan. Ug sweet kayo sila. Sakto gina ako, amigo. Naginitiguang lalaki. Ug lalo kay uyab ni Tricia. Nabugo na ko. Gibuan ang gina ko niya. Babe, nga na nakikita ka man ako. Makipanuroy ka? Dili. Ni ako. Aron magkigbuwag ni mo. Raven. Bagaan mo na no? Human ako gihatag ni mo ang tanan mong gusto. Dikaw na ka pag binuang. Gisundan ti ka ginala si mo nakaw. Kaya na-feel ako. Nga doon nagkikigitago ako. Ug nakita ti ka. Uyog sa katiguang lalaki. Ug sweet kay mo. Nga naman ti siya. Tungod ba? Kay mas maghatag siya ni mas imong mga gusto sa kinabuhi. Ingon ka na kay inutil. Nga mo gamay kag tao. Aron ka lang musaka. Ako. Waman ako magkuwang mo. Gibuhat akong tanan mong gusto. Aron dili ka ni mo mahayan. Pero grabe ka. Grabe ka ti siya. Abi mo, sakit ka ni gibuhat. Pero na-realize ako. Nga dili ka angang hilakan. Mao magbuwag ta. Raven. Nagkabuwagin mi. O nabalitaan na lang ako nga mabdos si Tricia. O ga barugay sa lalaki nga nagkapamabdos niya. Sa tinuodang, sige ako napasikitan kani adto. Pero naluoy ako niya. Diyan po na ko nga unta, pagbago siya siyang ginaiya. Unta, lesson learned na niya ang naitabo niya. Nga magkontento sa mga butang nga naa niya. Di na lang kutob. Nagkasalamat, RMN. May adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga naghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Milona, 32 anyos, minyo og may 5 ka mga anak. Taga Tabunok, Talisay City, Cebu. Dili ni akong FB account ang akong gigamit pagsuwat ninyo sa ako ning igsuon. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati sa akong mata ug sa kabalaka ko ning akong usa ka anak. Aron nyo hisabtan, sugdon ko dihang duha pa ang among anak. Ingon ini ang mga panghitabo. Di man kalon. Dito ko sa sentro, uy. Nagpatambag ko dito kung sa imaayong pilas nga gamiton. Oh, mao ba? Mag-inom kag pills? Hunong una tagpanganak pidring, uy. Kana lang sa duha. Kaya lisod ka ang panahon. Dili na ulit takabuhi sa mga bata. Mao nga magkontrol ta, ha. Mga anak lagi tagbalik puhon kung maluag-luagan na ta. Oh, ikaw. Pero umayo tag dili ka madaot ang paggamit mo pills. Kay daghan ba ako nadunggan ana nga may side effects man kuno na. Ha? Unsay buot mo ipasabot, ha? Daghan na mo kay istorya nga nadunggan si mama nga makadaot lagi kuno nang magamit og pills. Ang uban sa puton, init og o. Nya na sa uban kuno manambok. Nya may mudaot sab kuno kay wa makauyon. Ug ang mas grabe kuno kay katong silingan namo nagkatumor kuno sa matres. Ha? Uy, kahadok ba anak, dring? Oh, kung manay mahitabo na ko simba ko lang in town palayo, kung mamatigdan ako nga wa ko kauyon, undangan lang na ako dayon, uy. Kuyaw ba ya day ani kung masakit ta?
Sa may tambala, Daylon. Dili na tambal uy, ako ng pills. Lahi naman sa lagi nignaw. Aw, lain ng brand. Kay nahot dan og supply sa sentro katong gipanghatag nila. Nya ako na nang pinalit dito sa butika. Lain-lain ang imong gitumar. Sabay lain-lain uy, maura man na. Pills naman gihapon na. Pero lain makang brand na. Oo, like brand. Mga ikatulon man gani na akong brand nga gigamit. Unsa? Lon, dako-dako na maginang atong kamanghuran. Mag-city anyos naman na. Ug may dugang kita na masab ko. Mga anak naglain. Ganahan lagi ko nga may anak ng lalaki. Kay pulos babay ba nang duha na to kamang anak. Basin di lalaki na sab nang ikatulo. Ikaw good. Undangan ko na lang ang paggamit og pills. Aron nga mamabdos na sad ko ba. Nakaluto na kalon? Oh, hala, maghaling pa ko. Ay, naunsa man ka dring. Sa'yo ka mang nauli ron. Dahil pa sa akin maghaling sa kong dali-dali. Agay. Noon siya ka? Paghinay, good. Dako na ba ng tiyan ni mo? Unong kabuan na na. Nikalit man kong sakit loyo sa akong paa, dring. Oh, ha? Agay. Di ko na. Tanaw na ito na unsa na. Oh. Uy, Lon. Dagko ako ni mo biri-biri. Ha? Gibiri-biri na ko aning pagkamabdusa. Dalian ko ng akong gilabahan. Kaya maabtan na akong mata ng ako anak. Kaya nang taon ko magkusupusan na akong labhon ng ilawom sa sailong. Kaya umata nga akong anak ng giduyan, nira ko sa doon niya. Kung saan naman kada yung orasa, nga marag gutom naman. Uy, hala, 9:00 naman des buntag. Mao di ay gigutom na ko. Ay, mukhaon sa ko eh. Kaya basig mapas mo o mabughat ko. Biyaan sa ko na akong labanan. Hindi bitaw ni mapas mo ng mga labanan na ako. Mukhaon sa ko. Ay, agay! Agay, kasakit sa kong ungan na bakong salig eh. Kinukutabagi ko. Napawang akong pananaw. Napakong akong usa haligi. Kusugid ka ang pagkapakong. O gipiyong ko na lang akong mga mata kay nalipong naman ko. Pagbuka ko sa akong mga mata, gluha ang usa ko ka mata dapit sawa. Nagtuo ko nga mawara. Gitrapuhan ko lang. Apan abdan og minuto, muluha naman pod. Hapdos og katul siya. Og magmuta na apil ang dapit sa akong pilok. Mao nga nagpa-check up na ko og doktor. Unya, Unsa man kuno tong pagluhas imong mata Melodina? O sa may pong sa doktor bahay ana? Naunsa man kuno na? wa ko kaklaro kung sa tiging sa doktor ma. Basta kay ingon niya nga operahanan ko nun eh. Unsa? Operahanan? Uy, grabe na day ka. Tingali ma. Pero unsaon mo man mi kwarta. Maong antuson ko lang una ni pagsigig luha-luha sa akong usa ka mata dapit sawa. Unsa? Mubalik ka gamit og pills? Balik lang ko gamit og pills dring uy. Kay lisura og mabdos ko usab nga ingon ini nga nado ko gipamati sa akong mata. Sige luha-luha. Kay wa gyud ta ka paopiraan eh. Suma sa sulti sa doktor kay wa mo gud tay kwarta. Aw, ikaw ang mag-igulon. Unsa man gyud kay resulta ning akong gibuhat. Lord, dili lang unta. Lon, Oh, ito na gibuhat nimo? ayaw sa amok bi. Kay Oh, nakumpleto ang duha ka linya. Pasabot. Positive. Mabdos ko. yes. Yes. Malalaki lang unta. Aron maduha ng ato lalaki. Anong nalipay man ka, uy? Oh, kay mabdos ka. Mapuna na po ng ato mga anak. O basig malalaki na pohon. Aw, di pares na. Doa ka babae, doa sa kalalaki. Bidring dili ka angin malipay. Kay nagpihils ko. Unsa? Angit ang mabalaka. Kaya ako may bawang mabdos ko. Unya, baday kong naginom og pills. Dring, dili ka madaot ang bata nga niya sa kusabakan. Ha? Ay pagkayabag yan mo, Miluna. Ano nagtumar ka mag-pills nga mabdos man day ka. Wa man gud ko kahibaw pa nga mabdos na di kong daan. Diyang nibalik kong tumar og pills. Nakahurot na ba ko og usa ka pakiti pa? Still lang pagkahanggawan nyo eh. Ampo na gyud ta nga wa kini mahimong kadaot sa imo karong gisabak. Ato day, kumusta na ba itong imong gipamati sa wani mong nga mata, ha, Melodina? Ay, ambot ini pa, uy. Imbis usa pa to ka mata ang magluha-luha ug magmuta ko. Karon, duha na. Unsa? Uy, parehas day mo sa imong manghod. Nagluha-luha mo sa tong iya mga mata. Unsa? Parehas mi sa akong manghud og sakit pa. Kay magluha-luha man sad ka ang iyang mga mata. Kaluoy sa Ginoo, gipakatawo ko man ang akong anak nga normal. Kay abisad nako og madaot ni kay nakatumar pa ko og pills, nga wa ko mahibaw nga mabdos pa di ko.
Dugang sa akong kalibog, mao kining nahitabo sa akong mga mata. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod, unang pangutana. Lain-laing klase sa pills ang akong gitumar kaniadto. Lain-lain nga brand. Pakadaot ba tong akong gibuhat? Mao ka kadto nakaingon nga nanggawas ang akong dagko nga bariko. Kaya duhang pangutana, napakong ko og kusog kaayo. Human adto, nagluha-luha na ang akong mga mata. Ug hangtod karon nga ang duha na gyud nako ka mata. Sa pagkapakong ni o sa pagtuman nako og lain-lain nga pills o tungod ba kay mapasaran sad ko sa akong taon. Ikatulong pangutana, nakapa-check up na ko ani og doktor, diyang usa pa lang kamata nako ang magluha. Nalimot ko ug unsa toy ingon sa doktor. Basta ang yang giingon nga operahanan kuno ni. Wa ko kapa-opera kay mga 35,000 man kuno ang gasto. Naunsa man ka di ay ni? Sa kaliwatad ka ni namo, kay may usasab ko kay igsuon nga magluha-luha sad ang iyang mga mata. Ikaw pa tug katapusang pangutana. Ang usa nako ka anak, wa ko kabantay nga namabdos na badi ay ko niya. Og nakatumar ko og pills. Dili ba to makadaot sa utok sa bata? Kay nakahurot baya ko adto og balik usad jud tabuan nga pills. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Miluna. Mayong adlaw ang sugintig paminaw din sa atong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo sa inyong mga kalibo gumunhap sa kinabuhi. Muhatag og tambag og solusyon sa inyong mga problemang punto medical, personal, emotional, behavioral, psychological ug problema sa mga ginadiling drugas. Legal problem, pagatambagan ka na sa kong partner nga ito na irin batahan nga social distancing lang gyapon mi hangtod karon. Basin og na vaccine next week or next month. Pwede namin magdungan rin sa studio ni ato ni Batahan. Pero sa pagkakaroon, akong balikon, social distancing lang gapon kami. And I hope you will do the same. Wash your hands, social distancing, o wear face mask. Okay? So, ang atong programa, pwede ka ninyo ipadala sa atong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. O sa atong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ding dakbayan sa Sugbo. Iya kaning gipadala sa tong Facebook account kini ang akong suliran, official writers page, taga Tabunok, Talisay City, Cebu. Kailan dos Tabunok ka? Si Eric Banyo, si Roger Aligarbis, mga Husayan family, mga Emphasis family, mga De La Serna family, dagantag kaila dia sa Tabunok, no? So maayong pagpaminaw din yun diha sa Tabunok, diha sa Dumlog, no? Si Ma'am Litihio, sister ni Rumi, Dr. Rumi Litihio. Bisita lang niya minimo da ma'am mga lugar may ma'am, ha? Alright, unang pangutana ni Miluna. Lain-lain klase sa pills ang akong gitumar kaniadto. Lain-lain nga brand. Na yung mga brand nga iyang giingon. Logentrol, Lady o Trust. Makadaot ba tong akong gibuhat? Mao ka kadtong nakaingon nga nang gawas ang akong dagko nga varicose? Murag dili man related, siguro na siya closely related ni siya Mel, no? Ang imong pangutana, no? Ng pills, no relation, but kayong thrombus formation man god or deep vein thrombosis nga blood clot, apektado kay ang kining pills maka-apekto man ni sa varicosity, no? Pero dili ni siya related, no? Dili ni siya related. Basin og makayon ko no relation at all, no? No relation at all. Ang akong ika-istorya lang nga basin lang ang imong mga veins diha sa imong legs na varicose, weak ang walls ug ang valves, ha? Kini magong varicose, common ni siya sa mga taong medyo may pagka-obese, may pagka-tambok, no? Para sa inyo mga babae. Unya common sa ni murag trans in the family ba, no? Ang mga family members nga na mga varicose, posible sad, singog 100% yun, pero taas ang tsansa nga magka-varicose po ka for some reasons. Common ni siyang varicose sa mga taong ang iyang trabaho is long period of standing, like kanang mga sales lady, kanang mga security guards, kanang magtindog lang yun, mo ilang trabaho magtindog, dili pwede maglingkod kay muwa ang purpose kanong naa sila diha, no? Sales lady ka, unya naglingkod ka, huwag mo palit kayo nimo, ha?
Nya, kung buntis ang usa ka babae o naay problema sa iyang dugo, sumo ka ng mga hinungdan, no? Dili tungod kay naginom ka atong mga pills nga imong panginganlan. Kaduhang pangutana, napakong ko og kusog kayo. Human adto nagluha-luha na ang akong wala nga mata. Ug hangtod karon ang duha na gyud nako ka mata. Sa pagkapakong ko kaha ni o pagtumar ko kini og pills or tungod ba kay napasaran sa ko pagkaon. Hindi ko ni mo problema Mel, no? Pero ako ikaingon nga murag daghang rason. Rag dili related pero daghang rason ngano nga magluha-luha man ang imong mata. Usa niya ni naay abnormalidad sa production or drainage sa imong luha, sa imong tears, no? So kung kusog ang production, unya ang drainage is compromised, magluha-luha gyud ka, no? Okay? Unya naa kay eye infection, inflammation, usa pa rason. Ang eyelid nimo is naapoy problema. Eyelashes nimo turn inward, murag mutupok, imo nang guntingan tingali gamay, bisig taas kag pilok or eyelashes, no? Unya katong mga tao nga ma-expose sa mga strong winds, like katong mga sa may mga ma-expose sa mga strong winds, katong mga mananagat, katong mga mag-uuma, no? Nga permigod din taon nga maigo sa kusog-kusog nga hangin kay tungod lagi po sa ilang panginabuhi. Ug basig na kay glaucoma o kanang mga tired eyes, no? So sa maning glaucoma, ang kining glaucoma is mo increase ang pressure sa imong eyeballs. Mao ni sa mga rason nganong naamatay gitawag nimong ginamon ning luha-luha Mel og lacrimission. Kung balikon lacrimission ang term namong aning magluha-luha ang mata. Ikatulong pangutana, nakapa-check up nako og doktor dihang usa pa ka mata nako ang magluha-luha. Nalimot ko unsa tong iyang unsa koy ingon sa doktor, basta ang iyang giingon nga operahanan kuno ni. Wala ko kapa-opera kay 15,000 man kuno ang gasto. Naunsa man kaha di ay ni sa kaliwat sab kaha ni kay may usasab ko kay igsuon nga nagluha-luha ang mata. Kaliwat kung glaucoma murag nga ay heredofamilial tendency, pero ang uban katong mga akong ipahinganlan murag wala, no? So ako ay kasugyot Mel nga mobalik ka dito sa doktor. I hope nga ophthalmologist to siya, no? Anang ophthalmologist, medical doctor ni sila nga espesyalista sa mata. Kining optometrist, doktor lang yung tawag na nila, pero ang ilang specialize ang mga glasses, no? So we both address them as doctors. Pero akong balikon, kining ophthalmologist, medical doctor ni sila, medical board passer ni sila, yan nag-specialize o sakit sa mata. Ang optometrist, doktor lang yung tawag na nila, ang ilang gi-specialize, ang ilang trabaho is sukod og mga glasses. Sig masayo, dili ka pwedeng operahan sa optometrist, ophthalmologist gyud mo operahan nimo. Balik dito kay kung akong pagtuo lang kay operahan naman glaucoma ni imong problema. Akong balikon ang kaning glaucoma, usa ni siya kasakit sa mata nga mo increase ang pressure sa eyeball. So magpa-opera ka ASAP, as soon as possible. Sa among mga doktor akong balikon ang kining ASAP but pasabot as soon as possible. Sa kantong mga pari, kung nga sa simbahan, ang ASAP is always say a prayer. So, pwede nimo na i-combine. ASAP, always say a prayer as soon as possible. Okay? So, very little evidence naman yun nga makuan sa birth control pills nga maka-cause og defect sa inyong mata, no? O hormonal kuan pero wala gyud connection yun. Very little evidence yun. Exposure to the hormones found in birth control pills. So balik nga to sa imong doktor ASAP, as soon as possible, and always say a prayer kay para maoperahan ka. Kung medyo dipit sa budget, doon mo og government nga ophthalmologist. Ophthalmologist daily optometrist. Okay? So, gikan sa Chunga Hospital Pediatric Alumni Association, if kung naundang ang pag-immunize sa inyong mga anak for some reasons, dili mo musugod sa primero. Ipadayon lang kung unsa pay wa pa mahatag. Example na, taga
BCG or DPT or sa diya. Ayaw na magbalik ato. Akato nang uban nga anang mahatag. Okay? Alright. So inaot nga doon na sa kami nakutlo nga pagtulunan karong adlaw. Ako si Dr. Rene Obra with my partner Atty. Elin Bathan. Maningkamot ra gyud mi nga makahatag ni kolor og kinabuhi sa inyong mga sulat suliran. Ang among motto is dili mangluod o among ikasulti dili mangluod ang uban mo mangluod kay dugay kuno na sa pagtagad daghan kay mig madawat diri no dili mangluod o dili maulaw kay daghan kayong madawat akong problema sa mong buhatan ug kitang tanan adunay problema. Daghang salamat sa inyong makanunayon ng pagpaminaw sa mga programa sa Radio Mindanao Network kay kami gihapon diri sa Sugbo ang numero 1 tungod sa inyong makanunayon nga pagpatronize. So daghang salamat once again gikan kanamo sa Radio Mindanao Network, Radio Mo Nationwide Tatak RMN o maayong adlaw.